Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Delshan Chipada. Pabuto na to ang pagbalik niya sa tanan nga mga panahon. Kay siya muabot sa wala na huma ug unsa nga mga taknaan. Sa pagbalik na niya mandam ng tanan ug usa ka nga ubanon niya. Ang mga matarong nga mga Kristohanon magpaabot ka malipayon. Kitang tanan mangandamang matago sa buhaton tang mga sugo niya. Atong susiyon, atong kaugalingon, kon kinidili kalibutanon. Adonay paglaom sa nagmadasigon, nga kanunay nagmatinumanon. Atong masaksihan ang kalibutan, ato rari ay kining biyan. Magalagad kita ngadto kaniya sa walay pagduha-duha. Magminampingon sa tanang panahon, kay kita'y anang kuhaon. Mga igso, magmauna kini ang panahon na kita magmarasigon, hug magmalaw tayo. Adonay paglaom sa nagmadasigon, nga kanunay nagmatinumanon. Atong masaksihan ang kalibutan, ato rari ay kining biyan. Magalagad kita ngadto kaniya sa walay pagduha-duha. Magminampingon sa tanang panahon, kay kita'y anang kuhaon. Kay ikaw gako, sa langit na papoyon. Daghang salamat, Advent 7. Thank you so much. Nasayod ko, hagikan pagyud mo, og hinguog. Niabot mo kami. Thank you so much for coming. Makapahimot ang inyong composition. Labi na gini si, ano? Apelida di mo? Lucy. 12 years old. I see nga, klase siguro yung edad karon. And you created this group. Yeah. Okay. So, ang Advent 7, taon-taon na ba na bugna? Oh, 2 years. 2 years ago. Okay. And then, na-station mo karon sa Hingog City. Ah. Okay. Anyway, kuya, this time, panahon ninyo sa inyong greetings. Pasalamatan po nato ang siguro ang mga sponsors kung naamo. I-greet nato po ninyo mga churchmates dito sa Hingog. Okay, pasalamatan ako ang Ginoo na sa tanan no, nga siya sponsor namo. Then ako great akong Mrs. no, sa Balingasag. Usab sa kuan, nami groups na na-organize din sa Cagayan de Oro City ang Psalms no. Pisabit sa tanan mga members. Og hope nga magpray ta nga ang atong coming union-wide festival diri sa Cagayan de Oro City ato i-pray karong May. So God bless and happy Sabbath sa tanan. Ang atong ubang singers, basig napon mo gusto pasalamatan no i-greet. Kuan, special someones na to. I-greet ako akong papa o akong Yes. mama sa Singsing family. O labi na gid sa Vilina Nueva Church o sa Trinitas Church. Ako ipanimbaya. Sing-sing sa may blanco, di ba? Yes. Blanco ba rin kasag? Ikaw, naka-greet? Crush nimo sa eskwelahan? Nag-greet akong mama dyan sa Juan Balingasag. Okay. Ikaw, brother? Ikson. Ako greet akong mga ikson, labi na sa akong papa ug mama, labi na sa Gusa Church ug sa Kamanan Church. Gusa Church. Okay. Okay, great. Si Lula din na sa Patag. O si Lanit. Dito nga na sa Banquet R.
Again, daghang salamat Advent 7. Ug mga kabulam, if you want to hear more songs nga ilang gi-compose originally, ato silang atangan unya lang sa dili madugay. For the meantime, karon atong ready ato mga kagalingon ug pangunaw na para dawaton ang mga tambag ni Miss Leila this time on Health Bits.